Daghan kayong nindot nga pagtulunan ang atong mapupo sa atong mga pagbasa sa Salmo ug sa atong Ebanghelyo. Sugda nato pag pamalandong ang nindot kay kamatuoran nga niingon si Kristo si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa iyang sulat ngadto sa taga Roma kapitulo 13 niingon siya ayaw gyud mo pagapos og utang sabot wa gyud untay mas stress bahin aning utang ayaw pagapos gawas lang sa utang sa paghigugmaay. Kana ding paghigugma mga igsoon kung ato nang hunongon pagbuhat duna di ay tay utang sa atong isig katao. Pila man kabuk ninyo dinhi ang naay utang sa paghigugma. Taas ang kamot. Sige, lingi ay imong tupad. Bayri ang imong utang. Ingna siya, so good karon. I love you very much. Sige. Ingna na yan. Makabayad na na. Kanang dili siya, kanang imong anak na dili manghuga sa kinanan, na di pag yun manglimpyo, utanga na, kaywa na mahigugma nimo. Ay, nagkabuntag sa'yo, kamo mga anak na tapulan, ingna dayon inyong parents, ma, I love you. I say, oh, I love you too. I say, bayad na. Bayad na. Kamong mga bana, nga nangabit, utangan mo sa inyong asawa sa paghigugma. Amo na, inikabuntag, gikan kas imong kabit, ingna dayon, day, I love you. I say, oh, love you too. I say, quits na. Basta ka ng paghigugma, maugin na ay utang di ay pasabot, doon na gintay sugo o doon na tay obligasyon sa paghigugma sa atong isig katao. Mauna, nga ningon si Kristo, ang labing dakong sugo maugyod ang paghigugma. Higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan o higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Muna, hinaut unta nga wa nay utanga nato karon ha. Na karon kung nahigugma ka sa usa ka tawo, gusto ba ka nga maimperno siya? Tubag. Di ka gusto eh kay ang impierno usa na ka lugar nga dakong pagantos. Muna nga sa unang pagbasa niingon dire kun moingon gani ko matud pas Ginoo mamatay ka tungod anang imong sala nya ikaw nga tao nga akong higala pasabot nagsigi kag simbas Ginoo nahibaw ka unsay mga sala nga makamatay kakita gani kas imong isig ka tao nga nakasala matud pas Ginoo sultihi siya sa iyang sala. Ayaw gyog unya-unya ah, sultihi gyod. Nga kung dili siya maminaw nimo, matod pas Ginoo, Propeta Ezekiel, chapter 33, kung dili siya maminaw nimo, mamatay gina siya siyang sala, ngadto sa impierno, pero dili ka maapil, ikaw nga misulti siyang sala, di ka maapil. Pero kung nakakita ka, nakasai mo isig katao, nya di ka musulti kay naglagot lagi ka moingon day ka may ratag may impierno kang buanga ka moana ka pero nahibaw ko ka masala na ini ka impierno kuno anang tawhana maapil kag ka impierno mo na ikoyaw nabi tay moingon ako pader may impierno gyud ko ani nakasa gyud ko na kung ano man nga akong anak pa dir, nagpuyo-puyo na pagkitipon sa amo. Kasaha ko, anak pa dir, na kung sa may imong gisultis imong anak, akong giingnan nga pagpakasal mo, kay di gina maayo nga magpuyo-puyo, na kung oh, okay kayo. Yan, ipatuo. Sa di man yun pa dir, oy, gahi maging mga ulo, di man yun patuo, na kung pasagli na na sila, maimpirno ragin na sila. Pero ikaw, di ka maapil, kay nisulti man ka, pero nagpakahilom lang ka
sige lang nagkosmo di mong naon, kay naglagot ka, nganong nagpuyo-puyo sila, niya magsige ka lang kagingos imong huna-huna, impirno gyud mo mga buanga mo, buak mo yung mga batasan, impirno gyud mo diha. Magsigag ana, di nakamusulti nila, inigka-impirno anang duha, ikuyog ka nga dos impirno, insa simba ko, in taong patil simba ko, nakuwagin ni kapuslanan kini mong pagkumpisal, basta dili ka musulti nila, nga sayop na. And kapilaman sultihan pa der, kausa, na may giingon pa der nga one word is enough. Ang saan ang panultihon? One word is enough for a wise man or woman. Nako niya, wise din na imong anak. Kanang taong nakasala, di na wise, buang-buang na. Nagpailad na siyawa. So balik-balik kag sulti. Balik-balik kag sulti. Kay di man na wise. Katong wise, usa lang kapabati ato, sugot na yun to. Niya gisulti ang atong salmo responsorio ay ang atong tubag. Kung sa may gibutang din eh. Sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. So kani, ni kadungog ni Moani, og wise ka, musunod ayon ka. Matod pa sa Ginoo, gisulti nako ninyo kini. Diha sa John chapter 15. Ingon siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Akong gisulti kining maong pulong aron ang inyong ang akong kalipay mainyong kalipay ug ang inyong kalipay mahimong hingpit. Perfect joy. Nga unsaon man pagsulti sa tao nga atong gihigugma bahin sa iyang sala, di ay gisulti si Kristo sa Ebanghelyo. Importante kay ni Matthew chapter 18. Unsaon pagsulti, matod pa niya, himua kini nga kanang kamurang duha. Sikreto asyag adto, nakasakas imong gibuhat. Nya kung di ko numutuo, pagdaog, saksi. Usa, duha. Nya kung di pagyud ko numutuo, isulti sa simbahan. Pasabot, isumbong sa pari. Nya, either ipatawag sa pari or iwali sa pari ang maong sala. Dili lang hanlan o kinsa. Iwali lang sa maanang muingon ko. Sala ng mangural mo sa inyong yuta, unya wa nay kaagian ang inyong silingan. Nganong ako man ang gisulti? Kaya na may daghang nisulti na ko, padiroy, luoy kay mistanan. Gikural yun ang among agianan. O, ako sa nang iwali diri. Nasay uban, muingon, padir, luoy kay ko. Nang huwam ko og 30,000, wa ko kabayad, wa ko kaimpas dayon pader, ako gigihinay-hinay, niabot og napu katuig, wa na ginako maimpas, karon pader, ning abot nag 300,000 ang akong bayronon. Gikan sa 30,000, nahimo ng 300,000. Ako, pila na may nabayad ni mo? Siya, og totalon gud pader, sobra na 50,000 ang akong nabayad sa hinay-hinay. So, aning na po katuig. Pero ang interest mo, interest naman sad. Ang interest mo, interest na sad. Ang interest mo, interest. Hangtod karon nahimo ng 300,000. Ako sa ato pa, humanag yung kagbayad sa imong utang na sobrahan paganig 20,000. Siya, kung boto na hunaon pa din. Pero kani, ang interest man eh, niya muhulga na ba pa din, nga ipapriso ko, nako papriso lang. Kay maimpirno ginang animal nga tigpautang. Mo ako sa nang iwali din hi kamong nagpautang nga siging paburot anang inyong kwarta tungod anang kwartas hangin kanang mga interest nga porting dagkua padung mos impirno matod pa diri mamatay mo kay matod pa ni Kristo ang inyong idili dinhi sa yuta idili sa naslangit wa magtugot ang Ginoo nga daog-daogo nimo ang kabos pinaagi anang pagpatong og bugat nga palasunon labi na nang utang mga buangon mo, maimpirno mo. Nya kung di jud kuno motuo, ako naman ang gisigigwali din he, na amang kay mga gahig-gahig o, isipa na lang kuno siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Nya unsa man say sugo ni Kristo sa mga langyaw, ingon siya, higugmaa ang mga langyaw. Higugmaa ang mga makasasala. Pasabot,
charge to experience. Balik na sa tagsulti. Manya human, di na sa paminaon, balik na sa tagsulti. Ngano sige hang magbalik-balik og sulti? Tungod kay bugo ang naminaw, dili wise. Kana bitang estudyante nga imong tudloan og sayaw, balik-balikon gina, balik-balikon kanang choir, tudlo ag voicing, siging balik-balik nga na magi mga choir na mga bugoon, mayabag lang yapon, siging balik, hangtod mo abot lang sa katuig, mayabag lang yapon, sige lang yapog balik, madugay baya, madagyod, after 5 years, makadugdong gisa stuno, na magi mga bugoon. Ngiling niya imong tupad, ing na nakasabot na kas gisulting pader. Napagidaghang mo report nako, ako sa ning naobserbahan, ako gyapon ning isulti din eh, kaya di man yung kuno patuo, gilang at toon, kanang mo parking diha sa kilid sa daan, labi na yun, Barangay Road, National Road, Provincial Road, Public Road yun na, naagi mo parking, habul-habulan pa ng ilang mga habol, gihimo na yung garage ba? Maimpirno mo ni ana, mga iksoon, kamong na marking diha sa Public Road, Barangay Road, Provincial Road, National Road, sa mata sa balaod in Hisyuta o sa mata sa balaod sa Ginoo, usa ka na kapagpangawat. Imong gikawat ang maong lugar na wa ni mo bayari, imo pagyong gialihan, gibutang ni mo's hazard ang imong isigkatao. Di ba niingon ang Ginoo, higugma imong isigkatao sa mas imong kaugalingon, ganahan bakang alihan ang imong agianan? Kanang inyong balay, ang imong agianan, alihan sa inyong silingan, ganahan ka? Tubag? Kusga? O di ka maminaw ni akong sulti, bugo ka. Balik-balikon, tani? So akong auhag sa mga midagan o mga posisyon sa barangay, challenge. Challenge. Huwag tanga na ninyong tanang nagparking diha sa mga barangay roads o kanang naka-obstruct sa atong barangay roads. Kuhaan na ninyo tanan. Dige mo kakuhaan na ay nalamog lahos o dagan. Nga buangon mo. Mga bakakon, mualagad ko sa katilingban. Unya imong gipaalihan ang daan sa katilingban. Katilingban, what is katilingban? Public. The public. Nga imong alihan ang public road. Nga wa ka kapapahawaan na isip official sa barangay na pa'y mga tindahan ang atop na nagiskarsada. Nga di ka kapawagtang ana, hilas-hilas lang kag nagandagan diyan sa posisyos barangay. Matuslok po ang tangang mata ni mo ana mga atop sa anang mga tindahan na naa sa kilids daan. Sa buta ka diha, barangay official man kayang lagdagan. Ugma, patay na ko ani. Bahala nagway kolekta oi, isulti ko. Adi sa mohogs kolekta pun ani na ko istorya. Andi mohogs. Andi mohogs kolekta impil na. Bitaoy mga igsoon, maghigugmaay ta oi, maghigugmaay ta. Buhata sa uban ang imong gusto nga buhato nila nganha kanimo matod pas Ginoo. Manindog na tayo.